O sa Bayot ang nasikop atol sa buybust operation sa Mandaue City, sud mismo sa ka motel sa mong dakbayan. Gibanaban ang dulan sa 600 to 600,000 pesos ang balor sa drugas nga nasakmit. Si Chona Carion sa report. Nagtingkagul karon sa Mandaue City Police Custodial Cell si Wilfredo Junjun Tabalin, 20 anyos, taga Barangay San Isidro, Talisay City. Nasikop si Tabalin human positibong napalitan o gituang Shabu atol sa gipahigayong buybust operation sa mga sakop sa City Intelligence Branch sa MCPO gamit usa ka bodle money nga gipaibabuan og 1,000 ka pesos nga buybust money. Mato ni Superintendent Ryan Divaras nga gahapon sa buntag pa nilang sinabot sa suspect ug nag-usab-usab na ang venue kung asa mag-abot hangtod nga napahigayon ang transaksyon sud sa motel nga nimutang sa Barangay Tipolo. Kasagaran ng transaksyon nila yung ng mga establishment para they feel secure, no? But of course, through surveillance, through effective intelligence gathering, we were able to arrest him. Newly identified nga namaligya og giniling droga sa MCPO ang dinakpan. Giingong migawas lang ang pangalan niya sa cellphone sa kanhin nila dinakpan. So more connected di siya sa katong Cebu City, sir? Yes, na may info nga somehow nga the arrest last 3 days ago by the Cebu City Police Office nga somehow connected siya dito. Gihimakak ni Tabalin nga namaligya siya og Shabu, mato niya nga sa iya kining kauban. Iya hinuong giangkon nga tigamitan siya og Shabu. Kato nga kuan ako kauban ako baga gabi eh. Oo. Daan ako ya dito kalit. Nga mo sa pagsulod sa kuan, kahit si biya ako yang gibiyan sa kwarto, ngungo ko nilalud na. Ano to? Nga, wala lagi kuhan sa mga pulis sa sulod sa kumbag. Chona Carion, Balitang Bisdak.